Ako ni ba? Ako ni. Ay. Ikaw din, agaw. Sa tuyo, gaw. Ay, mission gaw. Unsa man ang mission, gaw? Kaon? Imsan niya, nabilin. Gaw, pagilis ah, gaw, pagilis. Tara. Ito. Ay, isa. Si. Boss. Ay, sorry boss. Ah, sige boss. Shortcut na lang may boss. Shortcut na lang dito. Sige. Tara. Ba. Pre, mauna ni pre. Mauna ni mission na to ni pre. Gaw, mauna yan mission daw. Ayaw pa luya-luya niya. Gaw, tara. Jog lang. Kita yung baka may lakin. Ay, pa luya-luya. Tari. Ikaw, may amo. Ano? Ah. Simutak ya, pre. Kapoy mo kayo, pre. Kuya, eh. Pagkainita kayo, pre. May pagpalit sa pabugdaw dito, pre. Red Horse or basta, soft drinks. Basta makapalit ka, gaw. Drinks. Adik ko, eh. Mabiyait pa lang kag-una-una dito. Maro na bagay ka. Ako may luoy nun, ani ko. Ako may maipit, ani. Nya, isa ba yung palitan ni pre? Pili siya, gaw. Ikaw nalipit uguan, gaw. Soft drinks, gaw. Kay gipang uhaw, tagaw. Ay, ba't makakaon, talon, gaw. Unsa, gaw? Palit siya dito, kuan ba? Soft drinks ba? Ano matambalan, itong kauhaw, gaw. Basig mawala ni gaw. Ah, dili ni mawala. Nagdaw na ba minimo? Ay, may pagbinuang eh. Gutom na, gaw. Wag ni pagpalit dito, ano matambalan itong kauhaw ba? Ano makakaon, talon, pagtaon-taon. Ha? Palit dito, ha? Ikaw lang siya palit, kay... Ikaw may pinakabuutan diri nga kuan ba ya. Kabalo ba ko sa imo sukat pa sa unang ikaw ginmitig palit ikaw. Palit dito ka. Dili sa kugaw. Ay bawi una lang namnon kwarta ron. 10,000 na ba mong gidaw na? Nya, di ka mosugot. Unsa man bawi na mong kwarta? Hindi na lang, gaw. Ah, para ba? Kani dito. Hindi na lang, gaw. Baka pinig, gaw. So tuwing sa aron mo tambalan tong kauhaw. Adto na dito tambalan tong kauhaw makakaon din ta. Sige, gaw. Adto na po, gaw. Balik ba ha? Basig biyaan mi nimo dire. Sayang kayo mong down sa mo. Oh, balik na. Ayo pagluya-luya da pagpaspas si paglakaw kana makakaon ta. Pre, mingaw man pre. Ngaw. Naay password ani pre. Ano ba? Kita ka na. CCTV. Tinuod ka pre nga. Mo na CCTV na. Mo lagi na pre oh. CCTV na. Naay password na. Boss! Nanami diri boss. Boss, naanay batik kang kuan boss, kailan boss? Boss! Pre. Sayaw pre. Imo password na pre sayaw. Ay, paano? Sige. Boss. Uy, di mo lagi pre. Dili lagi ba? Ay! Gusto! Limot ko na. Na may kanta day. Kanta og sayaw. Ikaw kanta. Budots. Ah, sige. Sige. Sayo pre. Tut. Tawa pre. Kita na tali day. Ay boss. Kami dito. Asa mo nito kung pasundo sa inyo ba? Ato na boss, isugo pa na mo subtring boss kay kuan boss para makainom tag kuan. Soft drinks? Mayo. Sakto. Kay init kay ang ulo kay dugay kay mo nangabot. Papugnaw sa ulo ba? Mayo din ipadala ni John Wick ba kay Master. Yun na initiative, dili pareha sa inyong mga initiative, mga
mo nasundan din eh. Kahit meron ako nasundan mo. Ay, wala man, boss. Huwag mo na sundan, boss. Likod mo. Salamat, boss. Hindi ko na, Sige, boss. Kanina ko sa inyo nagulat. Sino mo kailan? Akailami sa imo, boss. Mabitang damping ni boss. Ito! Asan man to ang napasundo sa inyo? Padulong na dali, boss. Padulong na. Padulong na. Pasipalpak mo na. Muna na, boy. Muna akong napasundo sa inyo, ha? Oh, mauna na, boss. Boss. Mauna na siya, boss. Mauna na, boss. Lingkod sa. Lingkore, kaya interviewin ta ka. Oh no. Naayos sa initiative. Kinahan ko ni mo, kinakagay initiative. Dili parehaan ni duhan ako kasako po. Ay, ganun. Interviewin ba ka ba? Kung sa dahil mo imong mga pamaagi sa pagpatay sa kuta. Hello! Ha? Hello? Eh, Pastilan. Abi pa na ako itong suicide bomber ang ipadala ni John Wick diri. Manghilaw ay di ay. Boss. Okay na ka, boss? Okay na ka, boss? Iwa man ako na nabariping, pre! Na! Pas, pre! Iwa pa na bata masulyo eh! Boss! Boss! Okay na ka dyan, boss! Boss! Agong tos. Iwa pa may yung sulyo eh, boss! Patay na yun, si boss, pre! good job. Hindi na briefing, pre! Wag yun! Na! Basta! Pasita, pre! Ugun sa kay may tabuong ining tulog ka mga palpak na lalay na nagkagrabi ang pagkapalpak. Wa sila kabalo na nakita sila sa CCTV. Murag si Rene Ragi nakabalo. At ang isa sunod na itong serye ng atong istorya, Rene Kilabot. Ug sa dili pa mahuman, mag-shoutout sa kita. Hi! Shout out ko kang Tuto, Rex Bernades, Crystal Jane Bernades, o sa akong amiga sa Manila, Norilyn Absidi. Hi! O sa akong silingan sa Taguluan, Jeffrey Elio, Batikan Family, Boyax, Hello Boyax, Alejandro Flores, akong papa, Kikay, Morillo Family, especially kang LP Morillo nga akong close friend. Hi! O kang Aling, o kang Quinley, hi Quinley, Abunalo, Auntie Rumi Barbas, Rebesco Prince, o kang Boss TV Adino, hi Boss Uncle Juanito Talirungan sa Batangas, shout out ya. O kang Cordapia the Explorer, hi ma'am, Melcars, Milong, Amahoy, o especially kang sa ko amigo Neil Bryan. That's all. Salamat.